Mga masoso, mga bata nga bago lang ipakatao, mo'y nahimo karong bagong target sa mga pedophilia nga may biktima kanila pinaagi sa cyber technology. Anong report ni Alan Domingo. Nagpadayon paghapon ang suliran sa human trafficking sa Sugbo taliwa sa sagunson nga pagpangronda sa kabayan nga naglambigi sa cyber pornography sama na lang dito sa lungsod sa Cordova. Apan mas ni-level up pa kini karon nga gitawag na og online sexual exploitation of children o OSEC. Ang tawag sa bagong trend o modern days slavery. Bisan ang mga masuso di ay ang naapil sa listahan sa mga cyber sexual predator o mga pedophilia. 86% sa mga kaso sa pagpangabuso naglambigit sa mga bata, 44% nagpangidaron og 12 anyos, samtang ang labing bata tulo pa lang kabulan base sa na-rescue sa operation. 66% sa mga kaso naglambigit sa pamilya o higala isip mga akusado. 18 ka mga kaso nahitabo dinhi sa Metro Cebu. Ang OSEC maoy bagong hagit o gitutukan karon sa Interagency Council Against Trafficking o IACAT sa pagpakigalayon sa NGO ng International Justice Mission. Certainly, I would say that it's very disturbing what we have seen in online sexual exploitation of children thus far. It's incredibly disturbing. It is now somehow we have already numbers of rescue operation with regards to OSEC. Taliwa sa pagpaningkamot sa mga ahensya o partner NGO nagpabiling hagit ang technical resources nga magsalig pa sila sa katakos sa malambuong mga nasod pagtumbok sa nagpaluyo sa sindikato nga migamit sa cyber technology. The WCPC don't have technical equipment, as you said, to locate, but we have to rely on the information given to us by our counterpart. Gidasig sa IACAT ang komunidad sa pagpakamana pinagi sa pagtaho sa mga child exploitation. Dili lang day ang teknolohiya ang nag-evolve karon kundi dili mismo ang krimen nga gipaagi nini. Sama na lang sa online sexual exploitation diin maoy bag-ong hagit karon sa atong mga otoridad pagsumpo nga nagkinahanglan usab sa panagtambayayong sa komunidad. Alan Domingo, Balitang Bisdak.